Sama sa gilauman, midagsa ang mga nagparehistro ning katapusang adlaw karon sa registration period. Ang report ni Nico Sereno. Taas ang linya sa mga buot magparehistro sa Mandaue City. Sa katapusang adlaw sa registration period, sa mall kini gipahigayon aron mas makaakomodar og daghang tawo. Hangtod alas 11 kaganiha, kapin sa 200 na ang ilang naakomodar. Gikalipay sa mga botante nga nakaapas pa sa registration kay karon ra sab kuno nakahigayon alang niini. Gi-sit na lang gyud nako pang last day na lang gyud kay naa may trabaho tungod busy sa trabaho nga nakahibaw man sad ko nga sa karon nga sitwasyon dili kayo daghan ang tao. Daghan sa mga niadto mga first-time registrants, mga batan-on nga buot mubutar sa sangguniang kabataan elections. Para makapili jud og tarong nga kanang mudala sa ato ang SK sir. Sa banabana sa Comelec, Mandaue City, moabot sa 7,000 ka mga botante ang ilang naakomodar sukad gibalik ang pagpangrehistro. Gahapon sir, ubay sa tag na cater, naka 639 ni gahapon. Expect mo karon nga Karon pag dayong abli sa mall, gabaha ang mga tao. Human niini asikasuhon sa mga personnel ang notices sa mga botante ug pagpaaprobar sa listahan sa mga nagparehistro. Sunod nga buhaton sa Comelec, mauna unya ang pagpangandam og sugod sa barangay ug SK elections karong Oktubre. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.